Dako na kayog ikatabang sa mga mag-uuma ang galingan sa mais alang sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhian tungod kay anaa na sa ilang duol ang galingan kung sila magpagaling og mais. Ang maong turnover sa farm machinery and equipment under the Climate Resilience Farm Productivity Support Project Sustainable Livelihood Support for Disaster Affected Areas sa Barangay Gala sa miaging adlaw nga gidawat sa Little Gala Carpba Incorporated ang asosasyon sa mga mag-uuma sa barangay nga adunay aktibong membro nga mokabat sa 79 sa naisgutang barangay. Matud pa sa OIC sa City Agriculture's Office nga adunay recipient ang Department of Agrarian Reform para sa galingan og mais sa Barangay Gala, ingon man timbangan nga mokabat sa 300,000 pesos ang nga gihatag sa dar ngadto sa Little Gala Carpba Incorporated nga organisasyon. So kana siya nagalingan, dako kay na siya katabang no kay labi na sa pagkuan kay ang dar gikan sa paghatag sa yuta ni suporta pod sa tuwa diri sa LGU nga naghatag pod sila og kanang binhi o abono ngadto sila mga recipient na sa membro dahil pagaling ang ilahang abot kay kana pong mga saban pong mga barangay na walay mga galingan, at least makapagaling po sila dito. Si OIC City Agriculturist Paquito Gasal Jr. Kuno galing mo gamit ang katawhan sa maong barangay o mga membro aduna kini bayad matag pagaling sa mais aron usab makasustain para sa maintenance nga dili ra pod dako ang bayad. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, 45 Dudong Barkamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.